Congressman Bambi, sa miyembro sa Sangguniang Bayan, as Kagawad Kumar, Kagawad Nadya Emano-Elipe, Attorney Kathleen Valdemesa Alfante, napadiha si Boss Lando, ang atong mga department heads, ug sa atong mga empleyado, mga barangay officials na nag-appeal sa ato karong buntagan. And we also have participating companies, ang Nutrimax, ang Gardenia, Nature Spring, and Fast Service Corporations. Huwag nga po lang atong kwarpo sa kapulisan na nagtabang, magtanaw sa ato para magbantay sa atong kahusay ug kalinaw. Sa atong tanan, maayong buntag! Actually, ingon si Engineer Jeff, nga it's a small event. No, it's not a small event. Actually, dako kaayo siya nga event para sa ato, dili lang sa 2nd District, labi na sa ato din sa Tagoloan. No, it's an attempt na mabutang ka sa Guinness. Pero sa ako, more than that, no, ang ato is ang pagtanom nato kung bamboo diri sa atong sanitary landfill ug pagtabang sa atong environment. No, kay kinahanglan kita magtanom, no, ug kanang kaayo atong mga SK chairpersons updated, kinahanglan ta magtanom og kahoy nagyo diri sa lungsod sa Tagoloan. We have become industrialized, daghan na kaayo mga kahoy nga nakaputol. So that's why, no, to give back to Mother Nature, hinay-hinay magtanom ta og mga kahoy. That's why pag ingon ni ko ang Bambi, no, diri gipahigayon sa ato ang pagtanom sa bamboo para sa Kawayanihan. At first, nakulbaan ko, kaya yan ingon sa ako, dapat daw 1,200. Hindi ko manong ang 1,200 magbuok, empleyado na ginagawa sa munisipyo mo'y magtanom og bamboo. But nalipay ko kaysa whole, no? Sa Misamis Oriental, kita sa lungsod sa Tagoloan, ang pinakadaghan na magtanom og bamboo for this event. So, daghan kaayong salamat manong, no, sa pag-facilitate. Actually, si Attorney Jeff, no, daghan kaayo benefits. It's not only for the Guinness, no, ang record, but daghan kayo siya benefit livelihood, sustainable resource siya, soil conservation, no, ang pinaka-importante para sa ako, no, ang panginabuhian para sa atong mga katawhan. No, ang bamboo dako kaayo siya na source of livelihood. And every time ako nabasahan, every time magputol ng bamboo, dili siya makadaot sa environment actually. So, angay nato, no, i-practice na magtanong ta kanunay og bamboo diri sa ato sa lungsod sa Tagoloan. Napamantay mga areas no nga atong natapnan. So, I'm sure sama sa ako, sama kay Kong Bambi, sama sa miyembro sa SB, no, excited me na maka-appeal sa kanina activity. Not only, no, it's para ma-world record, pero para po makatabang sa ato sa lungsod sa Tagoloan. And before I end, I will just make this short. Sa mga empleyado nato sa local government unit, na ako'y directive together, no, ang gisabutan sa mga department head nga half day mo sa lunchtime, pwede na mo after lunch, pwede na mo dili ka mo tunga sa office. No, so, again, walay labot ang Congress, gamin ko, magabi-labi. No, sa mga empleyado nato sa local government unit, half day, after lunch, pwede na mo, lunchtime lang, pwede na mo din mo tunga sa office. No? So again, daghan kaayong salamat sa inyong pag-join. No? I'm sure ang atong pag-appeal not because ignan lang mo appeal, but because we want to join this activity. Daghan salamat, umayong buntag.